San Juan Ogilvie. Ang pagsagop og usa ka tinuuhan nga wala siya magtubo ni anang tinuuhanan, usa kini kabutang tulokibon. Ug ang paghalad sa kinabuhi pinaagi sa pagpakamatay, paglaban sa usa ka tinuuhan nga iyang sinagop. Lain na usab kini katalagsaong butang tulokibon. Si Padre Juan usa ka Hiswita nga pari. Siya biktima sa pangluto sa Inglaterra sa siglo na 17. Sa wala pa siya patya, siya gitugutan sa pagpamulong. Ang iyang pulong ugdang og walay kukahadlok nagkanayon. Klaro kaayo tungod sa tinuuhan, ako gikondenar sa kamatayon. Apan ako andam sa inyong gikinahanglan. Akong ihatag kaninyo ang tanan, o kuhaan ninyo ang tanan nga aniya kanako. Apan diligid kamo makalangkat sa akong tinuuhan nga akong gitindugan. Gipatay si Padre Juan sa Marso 10, 1615. Sa wala pa siya patya, yang gipasaylo ang maghuhukom nga nagkondenar kaniya sa kamatayon. O iya usab gipasaylo ang katawhang protestante nga nagsulsul sa hukmanan nga siya hukman nga patyon. Si Padre Juan usa ka Scottish. Ang iyang banay dungganon. Dito sa ihimogso sa Drumnakit, Banshire. Ang iyang tatay usa ka Presbyterian, apan nagtubo sa Calvinista. Samtang nagtulin ang panuigon sa Batanong Juan, namatikdan niya ang kasamok og bingkil-bingkil batok sa mga pundok sa tinuuhan. Og iyang nakita ang kamihinungdanon sa mga isyu niini. Labi na sa isyu sa kaluwasan, busa nag-anam-anam siyang pagduda sa iyang mismong tinuuhan. Aging pagtino sa matuod sa mga matuod, mibiya siya paingon sa Europa, aron magbuhat og pakisusi niini. Sulod sa dugay og makuti nga pag-utingkay sa mga kamaturan, nakumparar niya ang naglain-laing tinuuhan sa tibuok kalibutan, kinsa man niini ang tinudgayod nga iya sa Dios. Samtang nagpadayon ang iyang makuti nga pagtuo niini. Yang nakita nga ang Katoliko mo'y matuod nga simbahan nga iya sa Dios. Sa pagtulunan ni ining simbahana, siya hayagan sa matuod sa mga kamatuuran o kumbinsido gayud siya sa walay pagduha-duha. Sa tuig 1591, human siyang makuti nga pagtuon, nagpabunyag siya sa simbahang Katoliko. Tapos yung bunyag, misulod siya sa formal nga pagtuon sa Katolikong pagtulunan ubos sa pagdumala sa mga Benedictines. Unya nagpadayon ang iyang pagtuon sa lain na usab nga pagdumala ubos sa mga Hiswita. Ang pagdawat ni Juan sa Katolikong tinuuhan, dili pa igo alang kaniya. Sa lain nga pagkasulti, dili pa igo nga makatagbaw kaniya sa kalipay sa kaayo sa Dios, nga gitultulan siya sa matuod nga tinuuhan. Bot siya mosilbi og moalagad niini sa tibok niyang kinabuhi. Aron siya makapaambit, makasaksi sa uban sa katamis, kalipay og sa kasiguruan nga iyang nahikaplagan. Natagamtaman ang matuod, buhi nga Dios sa simbahang Katoliko. Busa nagmisyonaryo siya. Gidawat siya sa mga Hiswitang pari dito sa Brenos, Monravia. Dito sa maong konbento, nagtuon siya pagkapari. Wala madugay, giordinahan siya. Tapos ordinasyon, gipadala siya sa Ruina, Francia. Gisangunan siya sa gibuhaton pastoral. Yang gidawat nga malipayon ang maong kaakuhan sa walay duha-duha kay kabubuton man kini sa Dios nga gisangon kaniya. Sa iyang mga wali, init kaayo siya nga mohatag og pahimangno sa buhing gugma o kaayo sa Dios. Nagtulin ang panahon. Unya usa niya na kaadlaw, nakadawat siya og sulat gikan sa iyang general. Gimanduan siya pagbiya paingon sa Escolandia. Gipanalanginan niya ang maong adlaw og nagpasalamat siya sa Dios tungod sa dakong kahigayunan niya alang sa pagduaw sa mong dapit. Ang Escolandia niadtong panahona gitay-og sa kabangis sa mapangluto sa hari sa Inglaterra batok sa mga Katoliko.
ang tinuuhang Katoliko gidili didto. Gisikop ang mga tumutuo niini, mga pari, obispo, laiko gipangpatay. Ang uban kanila gipangtahin ngadto sa awaaw nga dapit, ug usab ubay-ubay ang gipugos pagbiya sa ilang Katolikong pagtuo. Si Padre Juan midangat sa Esculandia nagtakuban. Nagpakaron ingnon siya nga usa ka sundalo opisyal gikan sa panggubatan sa Europa. Og sulod sa maong nasod, nagkinabuhi siya isip usa ka magpapatigayon. Nagnegosyo siya og mga kabayo. Busa nasuhid niya ang daghang mga dapit sa maong nasod nga walay pagbabag kaniya. Og niini ang mga magtutuo sa hilom giamuma, giatiman niya sa pagkaon kanunay sa santos nga lawas ug dugo ni Kristo sa tinago-tago lamang. Iyang gilipay sila ning makuyaw panahon sa panglutos. Ang laraw sa hari mao nga papason ang mga Katoliko sa mapa sa Esculandia. Aron pinaagi niini mawad-an o trabes ang mga magtutuo sa ilang pagtuo. Apan si Padre Juan wala kaayo makugang ni ining bangis nga tara sa mong hari. Kay siya makapanaw man bisan asang dapita sa mong nasod tungod sa iyang negosyo sa kabayo. Kay nagtakuban man siya niini. Usa ka adlaw niya na, gidakop siya sa mga sundalo o gibalhog siya sa atob. Kay may usa nga nasayad kaniya, nagdaya kaniya. Gihubuan siya sa mga sundalo, gisusi-susi sa makuti ang tibok niyang lawas o gisumbong siya sa usa ka sala nga dili siya makatubag. Kay gisakpan siya nga nagmisa sulod sa hilit nga dapit sa teritoryo sa hari. Ang pagkasikop ni Padre Juan kadaugan sa hari, gibunog siya og maayo. Bisan pa niini, wala gayud niya talikdi ni tatsahi ang ngalan sa santos niyang tinuuhan. Busta buot sa mga sundalo nga kutaon ang salabutan o pangisip ni Padre Juan. Wala siya pakatulga sulod sa 8 ka gabi. Gisinggitan ang iyang dalunggan kanunay sa makusog, hait nga tingog, aron makutaw ang iyang buot og matilob ang iyang panungog. Og dungag pagayod, gipakang ang iyang ulo sa makadaghan nga higayon. Apan bisan pa niining manghilngig, mga pagdagmal kaniya, nagpabilin siyang kalma og wala maunsa. Ang hari miduaw kaniya sa bilangguan, o nakig-ariglo kaniya sa paagi nga sa mubiya kung motalikod siyang tinuuhang Katoliko. O kung dawaton kini nga kondisyon ni Padre Juan, papason ang kihabato kaniya, diha-diha dayon, pagawason siya sulod sa bilangguan. Apan si Padre Juan, wala matarog sa tanyag, dili niya ikabugti ang santos nga simbahan sa dili dumalayon nga kagawasan. Walay makausab sa iyang pagtuo sa balaan nga tinuuhan. Ug andam siya pagtahan sa iyang kinabuhi, tungod siyang buhing pagtuo sa paglaban sa tinuuhang matuod ug balaan. Sa laing higayon, usa ka higala ni Padre Juan mitanyag kaniya og kagawasan. Apan igo lang siya mitubag. Namulong, nagpadayag siyang tinuganan. Ang kamatayon, usa ka himayaon sa usa ka balaan nga kausa. Usa ka himaya labaw pa nga dungganon, dili dinhi apan didto sa langit. Kang bisan kinsa nga kinabuhi nga gihalad niini. Alang sa kong bahin, ako giganoy sa usa ka mainiton og matinud-anong pagbati alang sa maong paagi nga kamatayon. Ug ako wala mahadlok niini nga kutluon akong kinabuhi nining pagiha. Akong labason ang kinabuhi kon mao man og galing kini. Basta dili ako mahimulag sa Dios sa pagdawat niini. Kay dili ako makahimo pagdawat sa ilang tuyo kanako kay sa mahimulag ako sa Dios. Ako andam sa pagsalikway sa tanyag sa kagawasan sa gamay lang butang alang kanako. Og dako nga kadaot kanako sa Dios. Og pasagdi nga magpabilin ako sa langit ng butang kay sa mawad ani ini. Bisan gitan-aw kini nga walay bili sa uban apan kayuhan sa tanan. Taas ang panahon. Ang pagpaabot ni Padre Juan, una mabot ang adlaw nga iyang gipaabot. Mokadtong adlaw nga mikisdom ang kalangitan sa kasaysayan sa Esculandia. Apan usa ka bidlisiw sa silaw nga masaaron o kadaugan sa simbahan.
kay lain na usab nga martir mikayab sa langit tungod sa pagtahan, paghalad, pag-ula sa dugo ug kinabuhi aron lang paglaban, pagpanalipod sa santos nga simbahan, batok sa mga ngilngig panglutos sa hari nga protestante. Yang gihalad ang iyang kamatayon aron paglab-as sa nagkalaya nga pagtuo sa uban tungod sa panglutos, aron ang simbahang Katoliko mga limyon sa makausa ang katamis nini. Kay ang iyang balaanon nga kamatayon kon bayanihong pakigbisog batok sa mga pagdaog-daog tinuuhan, makapasanta sa dautan o makapabuhi sa daghang Katoliko. Din ang ilang pagtuo nagpaltos-paltos na o nagkaanam na og kalarag. Kay ang kamatayon ni Padre Juan usa ka himayaon dungganon sa langit kadaugan sa santos nga lawas ang simbahan. Gihandom, gipasidunggan kanunay si Padre Juan sa mga Scotis. Gihandom hangtod karon sa walay paglubad og ang simbahang Katoliko mihatag siyang dili matupngan nga pagyukbo sa balaanong kaisog ni Padre Juan. Siya gipasidunggan sa Disyembre 22, 1929 og sa Oktubre 17, 1976 siya gikanunisar. Ang iyang santos nga ngalan nasulod na sa talaan sa mga balaan sa simbahan.